May buntag mga bro. Dagham kayong sobra sa gabi New Year bro. May nang pamahaw na. Ay butsi na ay spaghetti. Na ay pasayan. Na ay ham, gitlog. Na ay pork steak. Na ay gisadong sansa? Pork gisado. Ginamay. Pastilan. Lapay biyabas. Tako niya ako gikanan. Ako magmahaw na ko. Doon ako bro Nakapin ako bro. Pastilan. Kadamihan niya sobra sa bagong tuig. Ako rin bagong tuig naman ron. New Year ba ron? Mana may ipamahaw, ipang-init. Lami na kayo. Sige mga bro, Happy New Year na itong tanan mga bro. Bye-bye.